di ko minahal kong matalunan. Okay, today is Sunday niya, katong ganahan mo palit og balot gay, panakot guys, dili balot gay, adlawan na panakot boss. Palit na mo guys o magpapanakot na rin guys kay kuan na ni guys, ginansyaan ni proceed sa to ang advokasya. Panakot sir, makapagwapo sir. Lakoy ka mit pangpalit o ginamosit. Ang resulta ni mit kay makilimos ataray. Hindi mo na yung kasi nga pinakagwapo sa barangay Tabag. Okay. Ha? Palot mo sir, panakot sir, makapagwapo. Di katong ganahan mo palit og panakot guys. Dili balot kay unya patong gabi mao na atong paligya kay kamatis nya, sibuyas nga puti, patatas, bombay o kahos. Katong ganahan mo palit og balot ha, panakot balot naman Ginoo. Welcome mo tanan der guys di ata atbang sa Matalom Municipal Plaza. Day panakot day, makapagwapa day, makapahamis. Okay. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom guys, welcome tanan diri nga mo invest og negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Atong i-try kung unsa kanindot magnegosyo diri sa ato ang lungsod sa Matalom. Sir, panakot sir, makapahami sir, makapagwapo. Panakot sir. Kaya katong ganahan magnegosyo sa Matalom guys, welcome mo tanan diri. Atong i-try kung unsa kanindot magnegosyo. Panakot sir. Pangpalit og buwi. Panakot ay. Katong ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mo tanan guys kay atong paningkamutan guys nga makakuan tagtabo charot ng mga sa posisyon. Tinuod bitaw guys, itong i-try atong the best nga makatabang sa administrasyon. Headed pa. Panakot mo makapagwapa makapahamis. Atong i-try atong the best nga makatabang ta sa administrasyon o makatabang ta sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Okay. Bisan pa man sa atong kapugri guys, adun na tayo mabuhat sa atong lungsod. Okay, ano atong paligya diri guys, atong paningkamutan nga makahimo ta og tabo diri sa atong lungsod. Why imposible basta maningkamot lang ta guys. Magtinabangay panaghiusa ug ang kanambuan sa atong lungsod. Iko pipi dino siyan balot panakot siyan. Okay, ikot pipi tinoray nga mo serbisyo with the purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa atong lungsod. Panakot mo sir, today is May 5, 2024. Balikon ko ang pagtinabangay panaghiusa o teamwork alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, palit na mo guys o panakot. Kung na mo yung order, i-contact lang ko sa Facebook guys. Kaya ginansya ni mo proceed sa ito ang kuan, mamalit ang mga school supply para sa kabataan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, gutom na guys, di na mada guys. Okay, managta. Kung ano yung kinabuhi na ito guys, basta maninda guys. Tinda mo. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, blessed His holy name. Sing like never before, oh my soul.
is great and your heart is kind. For all your goodness, I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, and worship your holy name. And on that day when my strength is failing, the end draws near and my time has come, still my soul will sing your praise unending. 10,000 years and then forevermore. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship your holy name. I'll worship your holy name. I'll worship your holy name. I'll worship your holy